Ipangandaman na sa Zamboanga City Police Office ang seguridad alang sa umaabot nga pagselebrar sa Idil Fitr o Hari Raya sa itong mga kaigsuunang Muslim karong Abril 10. Samtang gideklarang regular holiday ni President Ferdinand Marcos Jr. ang Abril 10 ubos sa nakatakdang ipakatag ang kapinlibo ka mga personahe sa Zamboanga City Police sa tibok syudad alang sa pagpahugot sa seguridad sa umaabot nga Idil Fitr. Sumala sa CCPO na sa 500 ka mga pulis ang magbantay sa 5 ka mga moske nga mo'y dagsaon sa ato mga kaigsuunang Muslim nga mao ang Central Business District, Barangay Santa Barbara, Mercedes, Taloksangay ug Pasubulong. Doon na say dugang ipakatag ang mga personay gikan sa uban pang law enforcement agencies sama sa AFP o BFP aron masigurong hapsay ug malinawon ang kasaulugan sa Idil Fitr o Hari Raya sa syudad. Sa karon nagpaabot talaga ang kapulisan sa mga dugang nga areas of convergence gikan sa Ulama Council of Zamboanga Peninsula. Proclamation number 514 sa tibok nasod alang sa pagsaulog sa Idil Fitr.